Achoy, dihara. Nanapunta karon sa atuang bisyo. Maayong adlaw mga kaachoy. Gusto lang nako i-share ang routine nga gibuhat. Nato para sa mga chicks nga kapino sa kabuan ng edad. Pwede ni makatabang o hablita sa mga expert kung naay mga sipya to. Kulang sa atong pamaagi og ma-appreciate kaayo nato. Una, siguraduhon nato nga limpyo ang palit og sakto ang init. Ang feeding schedule dapat consistent og dekalidad og perming limpyo ang tubig. Gamit ang Sulpar QR, usa ka probiotic nga makatabang sa digestion og immune system sa mga sisiw. Epektibo kini isip suporta sa ilang maagang pagdevelop. Gidungan usab ang Sulpar QR, usa ka vitamin og mineral mix nga isagol sa tubig 3 to 5 ka adlaw kada semana. Nakita na to nga maayo ang feathering og kusog ang mga sisiw. Importante sab nga obserbahan ang ilang lihok, adlaw-adlaw kung naay nagluya nga piso. I-separate dayon naron maobserbahan. Hatagan usab sila og maluwag nga espasyo aron makalihok og mag-develop og kusog. Ang routine nga ni simple lang, pero ang disiplina og consistency ang yawi. Naglaom kita na nga makatabang ni og ablita sa mga suwestyon og tips gikan sa mga eksperto. Sa game fowl breeding sama sa kinabuhi, dili na sa kadali o kasayo masukod ang kalampusan. Ang padayon nga paningkamot, disiplina ug pagsalig sa proseso maghatod sa kalampusan. Padayon lang ang kalampusan para sa mga seryoso ug naay pagtagad. Daghang salamat. Ang iyong lingkod, Cons J, Game Farm. Nagbarog.